Aning gawas. Wala kayo mga silingan. Mao ni tsada kaayo puy-an. Ayo kayong silingan, tura ang silingan ng balay. Saban to. Mao na. Ayo na. Limpyo-limpyo gamay. Balag payag. Basta peaceful ang una-una. Wala silingan ay. Ang madunggan ra dire. Tingog sa uwak. Nagpaaso. Galimpyo sa palibot para kuan. May mais dito sa unahan ng kamaisan. Awar.